Ish. Ay, di dalan tatay nga nagbalin nga kasta. Shout out kadagiti damanggana dita Ringay. Sumalugak damdama. Ayan nandito ang chukos ko. Sino ak dita? Si Kani Maris. Ay, Mrs. Sak niya. Shout out kadagiti Marika. Kita naman mas basig yung Marika. Pagsukat ko. Sige kitam nita. Marika. Taday tanton script po. Nawala ng script. Dalan 3507. Dahil ko yun di 3507. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti umuna ako rinto Kapitulo 13, versikulo 13. Kabayatan na, dagito'y tanlo ti agtalinaad. Pamati, namnama, ayat, ngam ti kang runaan kadagito'y iso ti ayat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasalitaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, kenbyan. Nyat ka dado. Basit lang, may basit di ko, babae ko niya, habit. Babae Lalaki ka, ano kahit mo? Sikatikan. Balin lata. Sinog sa ugaron. Mrs. Tunjun. Sikati John, JR. Sakti baba niya nga. Page. Kita man mo timang dito. Shout out kadagiti damanggana dita Ringay. Ulit. Apaya. Ulitan na nga. Apaya. Kahit kung aron mo ti dumama ti mangga. Yan ka mo sumurot John, agriing kan. Sumural kan itis palaan na dito ubing. Kahit sumrak na natan na. Amo matan na po yata na kay Dirabi. Parbangonan, itay simangpot ka. Naganda yung amin JC. May narami itay. Ay, hindi kalman na. Sound chick! Taman no, ano ti dating na. Parbangonan, itay simangpot ka. Naganda yung amin din nagseminaran mi. Kaya't nakakano ang makita dagiti ubing sakbay asumrat da di eskulaan. Ito malamton. Ito nagawid da. Imbagam dayta. Bagam sa Jerome Warang. Ha? Rumor tayo ito. Rumor tayo ijay. Diyan bitaw. Ang istauran. Sakpay ti rumor nga rod. Galing nga sakpay ti rumor. Da di eskulaan. Ito malamton. Ito nagawid da. Rumor tayo ito. Imbagam dayta ah. Wen, ibagam katakwada. Ay na, sigurado ang maragsakan da. Inton maamuan da dayta. Nakaduman ang awara dito balay a pinanawan dali ta. Agoglos man ti umbrakak. Bigbigat nga ta bisita. Naibag-abigat mo, ma'am. Kastamat kan ka, sir. Saan na kumangaawagan iti sir? Staff na ni Sir June. Umay ko kumaalaan ti papeles kan kwa na, ang kasapulan mi iti office. Kasta ka di. Nakaturog pa'y ngamin. Umunag ka, tariingat. Nakaturog pa'y ngamin. Ay, kas di nga talaga ti dating na, sorry. Kasla guro-uro. May babain. Umay ko kumaalaan ti papeles kan kwa na, ang kasapulan mi iti office. Kasta ka di. Nakaturog pa'y ngamin. Umunag ka, tariingat. Agyaman ak, ma'am. Agtugaw ka. Kahit mo ka di ti kape. Saanen, ma'am. Aga papurak. Tani, kasapulak asumrak iti alas kutso. Okay? Alas kutso. Sapol asumra pa kita alas 8. Saanen, ma'am. Aga papurak. Tani, masapul asumrak ka iti alas 8. Kasta ka di. Mabitlaan na rodan. Lakay! Ada bisitam!
Ada bisitan. Staff mo ka no. Hmm. Ada ka no papeles na umay naalaan. Huwag gayam. Itad mo man lang ang data folder ang nakaparabaw dito laptop ko. Di mo ka di sangwan. Sanan. Awagak ko lang ang intun madamdama. Basta yawat mo dito folder kasapulan na. Ini apa itu agak diskrip apa kung nakapos school ko. O, add to the folder. Agyaman na, ma'am. Pasensya kan tanapuyatan ni sir mo ano pa nag-seminar. Manungot namin nga aldaw di seminar da iti Davao. Davao. Ije ka di tinagseminaran da? Isumati ko na. Makalawas sa iti Davao. Kunak no ije lang bagyo. Anya? Kantiam mo ka. Talo lang aldaw sa Naku. Nangibisto mo dito yung Seminar na tauhan. Katang kadamdam na. Katang kadamdaman. Huwag kay katang kadamdaman. Basta ka di, ma'am. Kunak no ije lang bagyo. Anya? Kantiam mo ka. Talo lang aldaw ti seminar da ije bagyo. Pasensya kan, ma'am. Amangan no in-extend ije Davao. Ang mga no na-extend iti Na-extend Davao ije ti Davao ti seminar. seminar. So nagbali na makalawas. Daw ti seminar da ije bagyo. Pasensya kan, ma'am. Amangan no na-extend ije Davao ti seminar. Iso nagbali na makalawas. Sige, ma'am. Mapanakon. Thank you. Ay, sige. Davao mo ti ibagbaga na ang nagseminaran da. Di talaan kanumot bagyo. Di nang samot amot ibagbaga na dahito ya staff na. Babae. Filter. Flattered. Nya rin, damdamaan. Nak. Mauwatan. Dead maan. Ay, maan. Hello? Apa ya di naksungsungbatan, ha? Itayak pa'y atex kan umaw-awag kan ka. Amo matada po yata nak. Kan imbagak mat kan ka. Asaan ang mabalin nga umawag ka no adak ito'y balay mi. Apay nga min aded maanak. Ada nga ron ni bakit ko. Mangad na ti parang sarita ta. O di umadayaw ka. Tapos saan na amangag. Apay nga may mawag ka. Jay, kwartak ako na mga isend mo. Awan matlaangan. Agin inanak. Isend mo ni ijay account ko. Taka sa pulak tiyag shopping. Pag-shopping. Kat no nag-shopping ka, di naggaputay jay Davao. Saan ka kadipay anak na kadagiti agkakangin na abadbado? Bagken sapatos sa ginatgatang mo? Mapanak agpaparlol ita. Kan ijay dentist ko para dito'y braces ko. Iso amang isend kan. 20,000 ti isend mo. Anya? Nagdakkel mo't daytan. O sige, 15,000 laangan. Tapnaawan makunkunam. Isend mo, darasam. Niya. Muray ka tadyak may kulpe. Sige, bye. I love you, mom. Chup, chup. Hanggang sa un. Siya Uy, ano? Sige, bye. Di man. mo, darasam. Niya. Sige nga, Roden. Bye. Ngalaw mo, Vijay. Uy, naman. Mari. Isara. Mari Car. Mari! Ay namanang, nabannog ako na ayam kadagiti kakaanak at diti playground. Isungarod nga inawis ka. Kada kaduang amang kiayayang kadakwada. Tanong si siyak laeng. Ay, kakaasi ak. Kat ni Manong John ngay. Jakman amo. Adalat tamo ti sirok ti kayo ang nakatugaw. Kasla saan samot ang naragsak nga adda tayo diti playground. Bay amon. Nabannog pa'y lang day day tibiyanan. Sige, Mana. mapantay yung arutan. Diyan lang tamang cellphone na tigigaman na. Abay,
Di mo ka di maglaw dayta. Diyan niya. Ay, Kasla nga ada ka na. Di Kasla nga. cellphone mo nakapigpit sa. Kasla ada ka na. Immaculada Santos, hello. Kasla ka na. Yung mga daw awag kan ko. Jela, tamot cellphone na, tigigaman na. Apay, Di mo matlaw dayta. diyan niya. Kasla ka na yun. Mga daw awag kan ko na. Ay na, amumatan. Ado ti staff na nga, ag-report kan kwa na. Sa bagay matkit di ah. Ituloy takit din ti makiayayam ka dagit umbing. Sige, man. O babae. Ay, siya po. Renan na tayo na, imbaga malama. Ikaw manan? Siya po din next. Baka nakulo di ko. Nakulukon. At kay Japon. iPhone naman lang. Adda kami dito yung park, kadagiti pamilya. Kadagiti nagadua. Uy, Nagadua na iti pamilya na. Adda kami dito yung park, iti pamilya. Apay nga awag ka nga awag. apay, dakis ka di, kat mamimis ka nga ron. Naisend konti kayat mo. Apay adisturbuan na pailaan. Kaya't ko nga ron ti attention mo. Anya ti kayat mo asawen. Diyak kayat nga ado ti oras kan panawan mo. Iti pamilyam. May sabay. Di kagsaw iti kasta. Manungal daw tayo di dubaw. Kurang day dyan. Anya ti kayat mo asawen. Diyak kayat nga ado ti oras kan panawan nga ipapay mo iti pamilyam. Di kagsaw iti kasta. Tamano nga aldaw tayo di dabaw. Kurang ti manong aldaw lang ang. Kayat ko, inaldaw ta nga agkadwa. Nagsarita ang tanda ito'y. Itad ko amin akayat mo. Ngam agawidak iti pamilya. Taapay, tapno mapanyak na kam, a responsable ka nga ama, kasta ka di, ha? Di man talaga akasta ti set at relasyon ta. Saan ama balin itanday ta kanya? Anya. Malaksid iti kwartam, kaya't kupay ti ayak ken naan anay apanawan mo para kanya. Di kagsaw iti kasta. Taapay asan, agduan atawan ti relasyon ta John. Kurangin para kanyak ti kwarta. Nas kanya ipaay mo kanyak ti oras kan panawan mo. Agawid kami. Nalpasan ang nagayayam dagiti ubing dito park. Anya nga tanong umayak ita dita. Kat makiam-am mo akin ni misis mo. Dayta ti saan mo nga aramiden. Mabutang ka? Pues, tapno jak aramidan dita. Pauitan nak iti 5,000 ijay account ko. Anya. Isend mo itan. No di mo kayat adadaulak ti pamilyam. Anya. Maricar. Katigas ka na kabit. Win tataak lang nga ag-live. Mari! Yes, I'm coming. Oh, daytoy. Playground. Aday, ayam pan. Sige. Irugi tayo ayam ditan. Sige na. May kanta. Aday, ayam ka. So, may kanta daw atin na. Oh, Marika, mahan ka ba yan? Nagadungog gayang daytoy makan abalon tayo mana. Oh, may kanta. Katapunakmat namin ka ni Manong sa June nga, malmalon tayo dito yung park. Saan ka di kayat ni Manong Jun timangan? Jakman amoy ti day sa tao. Ay, Nagsumpay ka no. Kapay ka di akaslada pagbutbut nga na. Kasta ka din. Tila pagtaltalyawan na. sige na. Anya ka di ti mapaspasama kunwana. Lakon. Jaka mo. Ay, nakmalait ka na iti kananan. Ayabam kit di dito, ita dito tayo na mga ano. Itong gamit at tumaray. Ay madi jelas at sasango tayo amin dito. Ako ma, dapat ngamin eh. Hindi magtatin na likod. Nagbuntog gamit at tumaray. Di ti mapaspasama kunwana. Basa ko. Jaka mo. Ay, nakmalait ka na iti kananan. Ayabam kit di dito, ita kalangan tayo amangan. Ang siso talangan.
John, umay ka mga na. Sana pa ang mabisin. Awan pa'y kinan mo, manipod itay bigat. Kingarit din dayon. Di nakpakadanagan. Itulod na klang. Ada ka di ba? dayon. Ni, sige, tama pa anak kayo ko. Ano niya kumatibag na? Anak kayo. Nadlaw nga ni Marika, nga itay pa'y atumakdal kan tumanaliyaw ka. Kan, madlaw ko di tarupam. Saan ka relax? Okay, hakla Ang kakat bantayan dagiti ubing. Iyalaan ka man lang nga niti kanon. Diyak kaya't amabisinan ka. Saan tayo pa yung agawid Ay, saan tayo pa kaning agawid? Namiss ti boys ti Timio, Manong Jun. Ay, namiss da kayo met. Iyalaan ka man lang nga niti kanon. Diyak kaya't amabisinan ka. Saan tayo ka di pa yung agawid? Saan ka di atungtungan tayo, nga gingga tayo alas 4 dito'y park? Pasado alas 12 pa'y laan. Saan pa'y ang nag-enjoy na dito ubing? At da nga minaskan nga isagana para iti trabaho. Ay, makauray day ta. Saan ka di anaragsak? Makitam dagiti anak ta, nga again enjoy dito'y park? Punti limanen. Di mat imbagakan ka, asan ka nga umawawag? Insend ko matantikid-kid daw ang akwarta. Thank you, aklaan kan ka. Tanaawat kundi kwarta. Agungat kan samad kan, my darling. Di mo nga min sursurutan tinagtulagan ta. Di na ko mauawagan ta, da pala dito'y park. No saan ka asumbatan? Di nakmat nga rod sardangan nga awagan kan teteksan. Kasta ako na agayan. Diyak kaya't nga da mga gawmot. Gawmot kan ka. Gaw atin nakmot. Shout out ka no kini Papa Roy Salvador. Kuna ni Reynan Agang kan Latawan. teteksak. Kasta ako na agayan. Diyak kaya't nga da mga gaw iti oras. Iti ay ayata. Sumardan kan. Sardangan na kuman. Agkita ka inton bigan. Ada trabaho. Agmalmalamak iti office. Apay, saan ka di amabalin? Agkita ka iti office mo? Anya? Saan ang mabalin? No, idi, saan amabalin? Mabalin itahan. Anya? Saan akon amabalin? Saan Ay, nakon? Saan nakon amabalin nga ilong mo? Hello to Madam Lolit at Ting. Inya nga di magas dita ni paring Inting. Pawit mo di mangga. Anya? Saan ako na mabalin nga ilamang kadagiti gagayam kan office mate mo? Anya? Saan mo nga amo ti sasawam? Aklo nakmat ka, no iyam amuna, kas may kadwang asawam, basta agbalinak apaset iti biyag mo, June. Anya? Manong June. Ay, agigiddan kayo matakarubwatan. Bakit? Yung sapatos ko. Yawat mo. Ada di taabay titugaw. Apa, hindi mo makita. Ada pa yan medyas mo dita. Ay, man gaya. Kasla ka na stress la unay, June. Ay, nakadi ayaw di mapaspasamakan ka. Stress ak lang iti trabaho. Numat namin lumar tayo. Day tala umawawag jar aramidang. Trabaho na iti. Ag-relax ka mo't alakay. Kasano nagsakit ka. Panunutan na kami mo to pamilya. Nakasagana ka din ti kapek. Wan, sige, agsapatos ka. Tain nakalaan di kapim. Imbas urak na dadaal amin na overripe ko na ni Lolit at Ting. Wan, sige, agsapatos ka. Tain nakalaan di kapim. Lala baba. baba. Sino baba? Bakit? Kati baba. Ako! Pero bitin ting i-record. Yan na mabayag ti recording no pa. Hindi. Siguro pero di high heel. Masapol ka no naka high heel eh. Kasi Wait pasipasiksi Diyan-diyan ito eh. Siksi. Wait, garong ganjang ito eh. Asim na ita babae, asim raklatan. Pas lang makita na. Asim. Ipagambalo nga naka mini skirt. Ay. Agpaspaseksi eh. Ang pante. Wait, Tab. ampang ito.
Naka-miniskit. Hello, kadagiti. Sino dahil ta babae ang naka-miniskirt? Lahat-lata na si Mark. Dito opisina ka kayo. Sa opisina. Hello, kadagiti. Tuloy ni Hap nagbuy-buya. Pwede nga mo. Bis nga, hindi ko Sino dahil ta babae ang naka-miniskirt? Lahat-lata na si Mark dito opisina. Kaslawan nakita na. Kasalitan man. Ma'am, excuse me. Apay, Sa dino ti papanam, ma'am? ijay opisina ni John. Pasensyakan, ma'am. Ang bisita ni Sir John. Saan na mabalin na madisturbo? Anya asan? Disturbo. Nagravit. Ay na nga dyan nanyang ko. Pasensyakan, ma'am. Ang bisita ni Sir John. Saan na mabalin na madisturbo? Anya asan? Adda kayat ko nga ibagaken kwa na. Sino kayo kadi, ma'am? Saan mo tasi ka ti misis na? Siyak ti misis na. Ha? Di naksurutan. Aramida ti kayat ko. Ma'am, aguray lang. Aguray lang. Mabitlaan. Aguray lang. Aguray lang. Mabit lang. Di naksurutan. Aramida ti kayat ko. Ma'am, mabitlaan. Ay, sus. Kasano da ito yan? Ay, sa pa isag sa ganaan ni Sir. Timiting da itong madamdama. Size 10. Good morning, my darling. Ha. Di na kayat apastre kan di staff mo. Nga, nagpabigbigak asyak ti asawam. Inaramid mo na ita. Abi kiti na saan? Asawa nak mata. Aglablabas kan. Saanin ang nasaya da ito yung aramidam. Kunakmat kan ka, nga aramidat ti amin, tapno agbalinak apaset itibiyag mo. Saan amabalin nga agnanayon nga ilamak na? Ilamak na. Mantong tuntas Ilamas aw ni na. luwal. Pada meeting ko sa aw ni. So bumula ka. Madek. Shout out to all blind. Ano? From Rainan. Musta ka Rainan? Nga aramidat ti amin, tapno agbalinak apaset itibiyag mo. Saan amabalin nga agnanayon nga ilamangnak nga awan anyaman na? Agsarita tayo itong madamdamay tirwar. Adda meeting ko. Isuanas kan arumor ka. Saan? Diyak kayat ti Romar. Nauma akon nga aglamlamang John. Mano ka diti ka sa pula makwarta? Sika ti ka sa pulang. Sika lang ang ti kayat ko. Lading ita. Ngam saan ko ang mabalin at ang likod ng ti pamilya. Kasta? Pues, dadaanak ti pamilya. Amom ti aramidak. Mapan ko ibagakin ni misis mo nga da sa bali a karelasyon mo. Ket siya dayta. Punring. Manang, ito yung pinag-ring dito siya pa na dito siya. Mari! Marimar. Ito ta isim. Marimar. Aw! Istalita soy. Aw! Apo Diyos. Ringtone. Okay. Manang, itay-tay nga agri-ring ti sel. Agri-ring. Sorry! Nyamot! Agri-ring? Manang, itay-tay nga agri-ring. Dito yung cellphone mo, dito yung salas. Sino ayaw dito umawawag? Ni Manang John. Sana mo't nga ugali ti umawag na madama ti trabaho na. Anya nga tayo ti ibagana. Gatsong bata mo na. Sige nga ron. Hello, Lakay. Maad. Ano malay? Lakay, yung may itikigabit mo. Igusugos kon. Magabagam. Hinayon na palang timaring, di na palang sinumbatan nga diritso. Ngayon na yun. Hello, Lakay. Bakit? Adda ka ka din babae nga imay di tabalay ko. Ada. Hello, Lakay. Bakit? Adda ka din babae nga imay di tabalay. Awan pa'y man. Apay aya. No adda umay. Saan mo ka sarsarita? Dahil ito ibagat ken kat iti patiyang may.
Defensive. In-booking na tuloy. Uy. Ano daw, May? Saan mo kasasarita? Denggap ti baga. Kat sapay la ko matapat siya. Anya ka dito papaspasamak, June. Pakawanan na ko ma. Nagbaso lakin ka. Anya? Nakirelasyon na iti ubing niya. Gam kaya't nakapir dyan itan. Sa nakasar dengan adol dawatan iti kwaltangay. Milyon tayo natinted ko. Kurang kay milyon. Nangan ka ngamin timangga nga na loom. Uy. Ah. Nag-imas daw paligo. Nakikinig ka. Impangan ko din ako. Relasyon iti ubing. Ngam kaya't nakapirdyanitan. Sa nakasar dengan adol dawatan iti kwarta. Tila pamutbuting nga aramiden na. Naaramid mo day kada kami kada kiti anak mo. Kaya't ko napugsatin ti relasyon ni. Ngam saan nakakayat asar dengan. Kat nak anyamit tin na kayo. Pinabasa. O hindi kayat. Ngam saan nakakayat asar dengan. Kat kayat na kayo nga iraman iti kulo. Nagtalaga kang ka, John. Apoy ang naaramid mo day kada kami. Pakawanan na ko na. Ikanak iti may sapa agundaway. Ikarit. Jakun aramidan da ito eh. Pakawanan na ko na. Diyan ang muno niyo ti ibaga, John. Agkatawa ka na. Yakan mo na niya bagat dyan. Kaslay. Dapat. Door opens. Babae. Maring babae. Ay! Ay, DJ, tanian. Ha? Sino ka? Kaya't ko akasarita ti misis ni John. Ni manang ko. Awanda, adda na pananda. Ibagam kan kwa na ngay mayak. Shakti. Anya! Ay, may sapay. Anya kumati, anya kumaita no si kati babae na. Uy. Kuna na nga dagos. Kaya nga, bitin nga eh. Shakti. Kuna na nga. Shakti. Awanda, adda na pananda. Ibagam kan kwa na ngay mayak. Anya kumaita no si kati babae na? Saan mon aguluan tinaragsak a pamilyada? Agsard ng kakuman. Tauray pa'y anya ti aramidam. Saan nakaapilyan ni bayaw ko? Anya? Iso pumanaw kan. Sakbay nga ipakamat ka iti dakkel nga aso da. Si kati kamata. Nam. Mayan. Agyaman na kiti dahito may kadwagon daway nga intad mo kanyak. Bakit? Ikarit. Nag-text mo ninyo babae. Hello? Inikanak iti gondaway ko nang. Pwede pa maikatlaw. Hindi Makulit na nga May ito. kalo, may kalima. Inikanak iti gondaway ka na nalaptan. Tap. Agyaman ak bakit? Tainig ka nakitigundahoy amang ilintag iti dakas ngay naramit ko. Ikari. Ipaay konti atensyon kan oras ko kada kayo kada kiti anak tangan nagadu-adu. Nyamot eh. Intag iti dakas ngay naramit ko. Ikari. Ipaay ko kada kayo tinaan-anay nga atensyon kan oras ko. Diyak kaya't ama perdi ti pamilya tayo, Jun. Babasit pa'y dagiti ubing. Kasapulan data naganak da. Huwan bakit? Amok na ita. Nagbasulak ng pagbabawyak itan. Paisong. Depende. Naragsak ti panagbiag ti pamilya ti manakam, managayat kan manangipateg a padre ti pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects
Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo. Ay, sorry. Pero nagsao. Naka-volume gaya po tayo nag-ringtone. Yes. Sound effects. Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Yes, thank you. Thank you kada kay aming kuya. Salamat po. Lonely? Yan muna tayo magpapatingga. Thank you. Lonely na? Thank you kada Immaculada Santos, Renan Latawan, Lolit Ating, ken Renan Latawan, ken Lolit Ating, ken Immaculada Santos. O, panluda. Salamat.